Gipo si Marita. Ako gipasabtan. Ako to sulungon. Hi Marita! Ano mo gipos diri? Ako may pasabtan? Ha? Ay bagod, mag-istorya nita. Oh, Berta, anong saka? Ano ka? Sa makikigatan ko dire. Pwede, Berta, anong saan mo ka? Sa man mo ipang-post diri oh. Isa may pasabtan ani ako. Di ba ikaw na Berta? Anong sa mga ka? Mano mag ako imo ipaigan diri. Day, anong sa mga day? Ano man diri oh. Mano man ay post ka diri nga mura mag Sino ang butang Mura diya? mag siya mura mag ako ipaigo nimo. Nabasahan ako diri oh. Wala lagi day, dili lagi Nagchismis ko day. ako. Abaso si Kuya na day, si Marilo to day. Nagchismis pero wala nga alam bro. Murag ako gipaigaan ano man ni. Anong sa mga day, uy? May adlaw ra ka na ako, may panahon ra jud ka makuha na ako. 2,000 years later. Santo. O tibok ka day Berta ani kay mangulang ko. Kaguran kay Kuan magama ko binignit. So, sapi tapos Bernie Santos. Kita ka manghulam ni akong kaguran. Sus, manay manghulam. Dito manghatag silang gilutong binignit, biko. Sus, saan na lang na ako ni manapay mo lutong binoldog di pa manghatag. Ako guro ni taguan. Manapay manghulam. Siguro ani. Ayo, day Berta. Day Berta. May tao, kisa ka ron. Pagiging gawson. Hoy! Marites! Gusto na po ka dire. Ano po kay Toyo? Balo na ko sa imong Toyo. Marin na po kag Juan. Ang hulam na po sa akong kaldero. Oh, para magluto. Magkagod ka para magluto o binignit. Nga di po ka manghatag, hindi magkaluto na ka. Sige lang magkaghulam. Day Berta, yung sa man ka katong niagi, wala na to Day Berta. Mo kasi mong kaguran Day Berta, be. Yung ako binignit. Manghulam po sa akong kaguran. Hindi po ka manghatag sa imong nilutong binignit. Hindi na bugay po ka mauli. Saan na lang ni. Yung akong kaguran. Nya di po ka manghatag pag magluto ka sa imong binignit, imong biko. Manghatag ta ka. Wala mo kasi mong kalaguran Day, katong niagi Day, wala na to Day. Yung sa man ka Day, oy. Lang day oh. Hindi pati ka amiga, di ka pahulmon. Oh, Day, salamat kay Day. Ay, napoy ako. Nakailubi Day. sabi ni siya, oy. May usa dito, last na good to. Okay, wala pa sa kaguran. Ngay paglubi. Usa nang Ay, Day, Marquez. salamat kay Ah, Day. sige. Na. Salamat kay Day. Unya ha, kung maluto, tagay ko ha. Basta Batay maluto ha, tagay ko. Paabot ko. Batay ka. Ah, Marites! Kikita ka, pos? Oh, gusto niya na. Gusto ko niyo mag-post-post dire?